Tulog na mi. Hindi mo pag una-una ko sa loob. Nagigil ka ko. Daghan kay isda. Dagko kayo. Mana? Mo sa na yan dari ma kanayan dari ma ba? Dari. Bye. City Hall, kinakuha mo sa iya scholarship. Ate Johasen, stipend niya. Nag-video sa daw ko na. Yung niya. Mara akong dalaga. Yung kamot good ate. Thanks God.